Yung udto. Ayan. May udto na mo, ma'am. May udto po. Ikatulo si ma'am karon. Lahi gini ron. Tagpo, gini kaguroy. Unsa man atong ginapamati, ma'am? Kaning likod nga, wala ang sakit. Uy, wala. Asa dapit na kurson na dapit ta? Kaning yun, diri. Dire. Sakit siya. Sakit. Kana inig lihok-lihok. Kana. Ay, dili. Okay ra. Pinay kagabi nga maghigda na ka. Oh. Ano, sakit. Sa pagyan, do sa likod. Wala nagilain. Likod, kaning... Walay say, pamoy-poy, diri, walay oh. pangalay. Diri, anak. Sakit sahay. Oh, sahay. Batang. Tiis, batang pa, anak. Matiis, anak. Ayan. Pila kay pangindaro nimo? Anak po ay 5'2". 5'2". Ay, bata pa. 20 na lay kulang para sa 22. 20 ka tuig. Nya kay abuton ra ba natong 100 to? No, nya. Christian Village. Oh. Shout out sa taga Christian. Oh, shout out sa taga Christian Village. Kinsa nga pamilya. Olvera family, Diva family. Sistona family, oh, Mapapon family. Kinsa pa wala nila Wala na. Silingan family, wala na niya. Tolarisa family. Imong mga friends. Marites. Mga Marites. Alam na Marites. Hello sa inyo mga katong gina-mention ni ma'am, no? Shout out sa taga Christian Village. Hello sa inyo. Ayan, Pati ay Sistona family. si Sistona family to ganina. 30 na lang yang kulang para mag 102. Abot oy, no? Basin pa di. Kita depende lang gud sa Ginoo, no? Ihatag. Nya tabangan na to si ma'am kay dugay na gyud kay iyang sakit siyang likod. Wala gyud ayo-ayo. No, nahilot o wala pod. Nahilot sa una, dugay-dugay na po. Sige nagpahilot. Sige atong tabangan no nya. Shout out sa taga Christian Village, Digo City. Hello Digo City. Nya shout out sa tanan akong mga subscribers sa akong YouTube channel. Yes, hello sa inyo sa inyong mga pamilya. Shout out sa inyo nya. Ganahan mo pagka-share na lang po sa ko ang ina-upload sa ko ang YouTube karon niya. Special mention that I thank you so much for watching my YouTube channel, Indonesia and India. Yeah, thank you for watching my YouTube channel. And sa wala pa pagka-subscribe po na po mo sa ko ang YouTube, no? Niya, kung ganahan mo makig-friend sa ko ang ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan. Sige. Paghilot na ta. Ha? Ibu si? Jason? Saka gamay ma'am. Gamay lang tayo. Op. Kana. Kamot na ka. Alam mo, relax lang. Pero gumas ko, anak. Okay na ka na? Okay. Nangutot na kadaan? Wala pa. Ilog dong din. Uli, dito nakabalay dong din. Namuli ko balay pa. Ato dito. Tindog mo. Biya rin ang pinakong hapon na magtutulog. Ito kung biya lang ita na magkaon. Ano siya reply mo sa stress? Stress. Ano na yung turon? Abot ko. Daddy. Nakakaalala ka.
biskuit ni lalo. Ha? Biskuit ni kutok-kutok man. Tuwa na akong likod. Sige, tingnan mo nga, ma'am. Marilyn. Luto mo lagi ka. Grabe ka na akong likod ko. Wala ni pagod si Bunbun pa na. Wala man. Grabe kutok-kutok, guys, sa likod. Grabe panuhuta gid ay. Agay bang. Ay, ay. Wala tang iswi, kada ko pa ning isa. Sus, pasmado, magkamam, nagabasa, di ka? Ano naman ka bunta? Ubos-ubos na tong edad. Dati. Anak. Pagka ano pa sa mga mo? Sino man itong itanaw ni Carlo ni Upanday. Nagkinikbasay naman daw. Ah, Grabe, lusay-lusay na akong likod ko. ana tay tanang-tanawon niya sa TV. Oh, sakit ay. Sakit ka ayaw dyan. Tutok yun. Wa man sakit eh. Puto lang. Ito, batak mo eh. Ha? Sakit kayong batak. Kira ka, ma'am. Okay, Roy. Sabi mo, nagsusay ang bat. Saya mana sumut ba? Kundanon mo na gago. Panday, likod. Ano po yan?
Tapo ko gutom. Bantay mo ko sa utot. Kuto-kuto din mo likod, no? Okay, kaya nakulit ko ng kuto-kuto. Ang yun eh. Grabe ang kuhan niya sa likod. Lugay na gini ba? Kaya na yung bangilan na kusgan. Kuto-kuto ko eh. Sinahon diyan eh, ginahawa biya. Ay, mga gani. Puta. Tapos ay, bilang ko. Sa dong, napagda ko dong. Wait, I don't. Ano sa mapagdaan sa kubaro, makarong ka plastar. Dili, magkukatarong anak, oh. Ala, oh. Kayo. Plastar na. Ayun, di ka abo. Dili. Naman. Kami, kuminaw, no? Hindi ako yun. Ay, ko. Ito, ano yung kwaaw eh? Ito dito ko ano dito eh. Dapat ulo na to. Oh, di na ako kaya nito. Kapag na akong yaw-yawan. Lala. Ano nga eh, tubag-tubag man. Tubag mong good siya. Masambre na siya Ingon dahil. ako, di ko kaon. Ingon akong kaon ko. Langan, ingman mong guni mong bukir. Lumayat mo lang si Lula, stress. Alin din na siya. Siyang lola. Oh, bukit. Sinisintaw ako, hindi mo kaon. Ito makaon. Pwede naman gyapon sa di ko kaon. Siguro, Kaya pwede. kaon ka dito, napayat gyapon ko. Ano? Pwede mo ko Ba ka. na kay Brain? Ako na Brain. Ano ka kay Brain? Ikaw na kay Brain. Oo. Hindi ka kabalong sa list na 7? Isig na sobrang ano na yung brain. Subalo na yung Brain sa ka-bright. Ito na to kwa amang. Eh pa, yahay unta kay ko. Relax mo pakita ron mong. Puro yung tata. Ato para batag pasig karon Domingo. Ligo pa na mo. Oo. Ito ulit na siyang lola. Sige niya, ulit na po diya. Lagi kong manambok. Sabaan man siya. Lahat ka ito. Sige, sabaan dito. Dari, di mo sa kasabaan. Ako sa isa ka ako, sige kaya eh. Sa swimming na gani, di siya matulog eh. Pinada pa siya yung opal unta. Alam ko siya ako dito ang pinakasigan. Naman siya kinakusgang apo. Siglip kayo ng lula no? Ako dilit mo na sa pwede good. Dili pa rin. Kada abot sa isa daksa, kada abot sa isa daksa. Kada abot sa isa taga-iskadat, gatos, pareha. No? Parehaon. Kung kasabaan mo na kasapit tanan. Oo. Ana man. Harapan na tayo. Gahapon pa Masilip man gud ka. Nalaig ginahan masilip ka. Murag nasapot. Sige, pangandag pagkaon. Pangandag Sapot pagkaon. is- Pagkaon. Kay ano Kasi bata. naka-live pa ko, makita na niya. Silip Silip kay kayo mga bata ba? ano ba ma-enjoy ang mga agaw nag-abot. Super saba mo din ano? Oo. Enjoy ba no? Sama mo ng mga bata. Ingon bitong pare, sige lang ng bata. Kay bata nga. Ang problema magsapa og daggo na.
Kain kayo no, dagko ng saba. Saba-saba. Bata man. Away na to. Mamailan mo sa wording bang. Nga, masuko siya, isa okay ni anak ko no. Hindi mo batasan ang bata. Dili, oy. Anak ko, tulo man gani akong anak ko magkakuan, ipareha gyud nag-treat na tanan. Ilab ni mong isa lab po na pareha gyud ka lab. Ayo nga, malain ba kung ginikana no? Sulit mo kayo. Pabor mo kayo ka lab, no? Isa yung limitan. Kaunaw. Limitan niya. Kira ma, Kira, yung ipagukaran, ipagukaran, kaping gaganas kanon. Yan kasi dito lang kung gamaya sa itlog. Kada yung gagana. Yun yung ibahugan. Dili siya. ko no? Dili siya pareha na ikuan. Mailan mo siya na Sa pagkaon, parehaon na yun. yaw mo yaw ka, ayaw gyud ko kay isilip, masuko kay ka sa isa, Mao. no? Masilip juga bisan sa ngayon pag parehas imposible. Kung pareha kag tagan. Gitan biya nato no nga. Kita. Pagod ani magwapo ni tingog kani di man kagwapo tingog kung asa may pabor istorya ana no. Na pwede ka control good. Ha? Na hindi ka control ng tao ba kaya nang inaha ang nang kupan. Kung ano do kay siya kung nga. Ang ko ani. Dili di ka malipay maabot imong mga apuhan. Di ba malipay mo ta kaniabot imong mga apo. Apo sa tuhod. Mali pa yun. Yung mga bata. Ay, ano nga. Ang bisita. Mura man sa high blood ang mga apo. May blood doon na yung mga ako. High blood siya mura sa isamok do ka ay. Ang mura tabangan niya, samok no. Kaya na, ako noon yun. Ako may primerong apo. Ah. Karang, lahat yung kaay ko nila kay mangunan magkaya na ako ang mga kuan kanang sunod nilang apo. Ay, mga Tama. mo dito, Pero pag ang uban po, pareha man gyapon nila. Uban, ang tinagdang, nagagbay pa, nagmato. Luig si Ding eh. Nailhanin mo ba mo katawa yung tanak sa kapo, mahilo ang katawa ba? Madali na, ako na lang ba? Masilip ba? Kung kayo lataan eh. Luig mag-iat ng apo. Nyaku ako ng apo. Pwede sakit eh ay? Kete. Ha? Madara, kapag-aral ko ba? Nara ko to. Ikaw ano po, ganun.